Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lark. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. There's no easy way. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Makigbuwag ka na ako? Ko, Nga naman, unsa may saan ako ni mo? Lark, ayaw ragod ko binuangig yun, ani. wa man ko magbinuang. Di na ko gusto nga padayonon pa ni. Kaysa tinuod lang. Wa magi ko ma-inlove nimo. Abi na kong lahi ka sa mga lalaki. Wa ba sa di kay ayo? Sa may di maglagot sa imong gibuhat, oy. Niabot gud mo 5 ka buwan, ha? Imagine 5 ka buwan. Nya moingon ra ka nga wa ka ma-in love niya. Mas may nasultihan ako sa tinuod kaysa mulaom siya nga nami padulngan. Ikaw ba? Ikapila naman na ni mga uya, boy. Wa man gyud magdugay ni mga uya, boy. Naambot eh. Murag wa pagikoy na uyunan nga babae. Ha? Murag na ikuwang. Uy, Murag na ako'y gipangita nga wa pa na ako makita sa mga babae nga nakarelasyon ako. by Lark. Lark! Patawag ka ni Ma'am Ninit. Ganun man ko no. Now, may bawi. Basta kay patuon ka sa opisina ng abot ni mo. Tanti ko na kayo. Lingkod, Salamat ma'am. dili na lang ti kadugay-dugayon pa. Na ako'y good news nimo. Unsa ba na ma'am? Ikaw mo usa sa napilian isip supervisor. Tinuod ma'am? Yes. Og base sa imong performance, o yun ko nga ikaw mo'y supervisor. Og nagkasabot na ang tanan nga i-evaluate mo. O gayog kabala ka. Tudloan ti kas mga trabahoon para mahibaw kang daan. Kana kung andam kang mohatag og oras nako. Sige ma'am. Way problema na ako. Buhaton ako ang tanan para ako mo'y mapili isip supervisor. Kano sa bata magsugod ma'am? Good job, Lark. Daan pagid lagi ko nga kaya kaayo nimo. Salamat kay ma'am. Dili lang unta mausik akong pagtudlo nimo, Lark. Good luck sa imong evaluation, ugma. Salamat ma'am. Congratulations, Lark. Ikaw na gyud ang bagong supervisor. Salamat ma'am. Dili na ako makabot kung dili patungod nimo. Dako kay kog utang kabubuton nimo ma'am. Salamat kayo. Lark, daghan og nagtan-aw nato. Oh. Hugot kaayong imong paggakos. Oh, sorry. Sorry ma'am. Tungod lang ni sa sobra na kog kalipay. Ug wa ko mahibawon sa untikas pagbayad ini ma'am. Na ako'y paboritong kananan og nag-crave ko silang pagkaon. O ba nilang ko tito? Okay na ko, anak. Mo ba? Sininit masad imong kuyog. Ubay. Murag nagsigi naman na mag-uban-uban anang ninit sa gawa sa opisina, no? Unsan man kuno'y buti pasabutan, ha? Dakan lagi may hisgutan bahin sa trabaho bay. Oo. O ganahan ko makig-uban niya. Kay daghan ko makatunan. Mo ba? Dili sama sa ubang mga babae nga akong nakarelasyon nga wa gitan. Ay. Wa pay mga buot. Murag duda naman ko nimo. By Lark, Ha? Ngon sa man? obserbahe ko nun imong kaugalingon, bi. Kay murag nakagusto na kaanang ma'am ninit nimo da. Murag in love na kaana niya. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Dili na gid mawa sa kuha na gisulti ni Bayroy. Ay.
Pero, may nabantayan ba sa gid ko sa akong kaugalingon? Murag lahi ang akong na-feel karon nga si ma'am ninit na ang pirmi na akong kuykuyog. Love na nako siya? Ha? Unsa tong gisulti nimo? I love you. Ay. Oh, kay bawo ko nga wa kay gusto nako. Pero dili ko mahimutan kung dili na ako masulti nimo. Og bisan og dako-dako ta ugap, pero wala na ako ma-feel sa mga panahon nga mag-uban ta. Maura to, ma'am. Bisag gusto na ako nga mauyab ka, pero I love you too. ma'am, Ayaw kong ingna nga pagmam lang gihapon ka na ako karon nga uyab na ta. ha? Uyab? Kita na? Yes! Duga naman kita. Magminya na ka ta. Sure na gid ka? Oo. Dili ko gusto nga mawa ka pa nako. Love ka tika, Nit. Love sad kaayo ti ka. Maong sige. Magpakasal ta. Salamat! Salamat! Salamat ninyo. Nit, unsa man, nakahapit ka sa kong mga gipapalit nimo? Uy, hala. O di ay tuod. Nalimot man ko dong, uy. Ah, grabe ha. Bago pa gani ko nanawag nimo, unsay gusto nako ipapalit, nalimot dayon ka? Naamagot ko higiw na ako na andong. Unsa man na? Mas importante pa ba na kanako? Mugawas na lang kog balik. Magpalit ko. Ayaw na. Ako na lang mo gawas. Harsh ra sa kay ka, eh. Di ko ganahan na magtanga-tanga oy. Kontra kay na akong tanga. Ako ba? Simple lang butang. Di mabuhat. Bida. Nakabantay ni gid ko nimo ba? Nga dali na kay kang muinit imong uba. Dali na kay kang masukuan ng ninit. Bay, idara na ba yan ang asawa nimo? Usa na sa angay nimo naon unta. Sabta nas ninit kay imo nang gipili. Bay. Dong, akong gihire nga akong pag-umangkon nga may moabag-abag na ko sa mga trabahoon. Ilabi na karon nga busy kaayo mi sa opisina. Mayo hinuon. Aron na ay makapahinomdom nimo kung malimot ka. Kano sa man siya magsugod? Pwede na kang magsugod ron, Ella. Salamat, ante. Nice to meet you, Kuya Lark. Lark na lang. Ano nang pagkuya? Nice to meet you too. Tuod di ay dong. May lakaw ko sunod si Mana, ha? 3 days mi dito sa bagong branch sa among kompanya. Nahibaw naman ka aning bag-o na kong trabaho nga ako man mauiibala nila pirmi kung may mga seminar, diba? Ah, sige. Way problema. Salamat sa pagluto og panihapon ha. Way sa pa yan, Lark. Wa man si ante. Maong, ikaw lang una mo akong servisyohan. Mawawsad ko nga magpahayahayar ako din unya batanon pa ko. Ligon pa kayo glawas. Maunay na kanindot aning batanon pa kaayo, Lark. Ila. Yan ang biduol ka na ako. Uwa ka ba magpangita o batanon, Lark?
Alas 4. Unsa? Sige na mughimog milagro nila sa pag-umangkod pag isang masawa. O bay, lahi gid ang batanon ba yoy? O, Makatagbog yun. Kano bang... Ay, nagmahay na may hinoon ko bay? Nagsugo naman kong mahay noon, ano, gipakaslan ako sa ninit. O nga, karolan ako nakaila si Ila. Wala gid Uy. kay amor nako, Lark. O, ninit? Bay, manawag ko pagbalik. Sige na, bye. Ninit, ganinar ka diha? Oh. Og nadungog kaayo na ako nga nagmahay kang gipakaslan pa ko nimo. Sorry. Sorry, Ninit. Mahal man tika, pero ni ila ko maka-feel og thrill og satisfaction sa kama. Ikaw, tiguang naman ka. Dili naman ka makahimo sama sa... Husto na. Husto na. Wa na kay respeto na ko, Lark. Kung mahal pa ko nimo, dili ko nimo pasakitan. Dawat ko nimo kung unsa ko. Sorry. Pero si Ila na ang gusto na ko makauban. Og nagtuo ka nga nakagusto ko nimo, Lark? Ha? Oh, nisugot ko nga na'y mahitabo nato. Pero wa ko'y love nimo. Duwa-duwa rin ako, Lark. Pagabi nimo, wa ko magmahay nga ako ni gibuhat. Kay nakita na ko nga dili ingon anak kabugat imong love sa akong iyaan. Maong sorry, Lark. Pero wa kay mapaabot na ako. Ila? Held her close to me, told her, but I knew no matter. Tungod atong hitabua, nagka-question na lang hinoon ko sa akong kaugalingon. Nga, murag ako gyud ang may problema. Og dili ang mga babae nga akong nakarelasyon. Sa pagkakaroon, waon ako musod og relasyon. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Ngayon, awit nga nakahan, there's no easy way. And no matter how, there's always still Ang maong kaagi, gibahatan nito sa radyo ni Carol Marihikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official. I knew all the hurt